Atol sa bisperas sa Pasko, usa ka security guard ang patay human gipusil sa katrabaho nga security guard sa usa ka hardware store sa Davao City. Base sa report sa Davao City Police Office, nakadungog og buto sa pusil ang ilang kaubang babayeng security guard samtang nagsulat sa lagbog sa baggage counter sa entrada sa hardware store sa Balusong, Barangay Matina Crossing, Davao City. Giadtuan niya kini og didto iyang nakita nga gipusil sa sospek nga nailhang si Diobito Pontero Narisma, 33 anyos nga usa ka security guard ang biktimang kauban sa trabaho nga security guard sub nga si Joseph Pastera Kaitor, 28 anyos. Duna kini igo og balas sa ulo. Sumala sa DCPO, gipusil kuno sa sospek ang biktima kay nagtuo siya nga ginalibak siya sa biktima. Na-recover sa mga otoridad ang pusil nga gigamit sa krimen ug basyo sa bala. Kasong murder ang atubangon sa sospek.